Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Tinuod pa nga wag yun mo magkontakay sa imong amigo? Wa lagi. Sugal siyang pagdarga pingon sa Latira. Nga, di siya makontak. Nagdudakit ko. Nga tingalig na siya gikabuangan nga laing babae dito sa La Tierra, Tarwin. Oy, marag di makahimo ang akong amigo sa imong kipasangil da. Siya, pasig nag-overthink lang ka. Imposible mo kat kaayo. Hapit na siya mag-usa ka simana dito. Unya, iyara kong gikalimtan. Nga, sige plano mo. Kuyugi ko. Apaso na to siya dito sa La Tierra. So, Unsa man? Kuyugan ko ni mo adili. Tubag dayon, Darwin. So finally, nakontak na ako ang phone ni Chow Marie. Hello, Grisha? Hey! May bakasyon lang kag La Tierra? Nakalimot na dayon ka na ako? Nako importanteng gibuhat din ni Grisha. Mas importante pa kay nako. Mao ba? Stop it. Muapas mini mo diha. Ha? Kinsa ka ba nimo? Ang imong amigo, si Darwin. Hay, maghatag man sa doon niya siya laban ako din kung muanhi siya, Kuya Tribs. Kining. Naon siya siya ka manguyab, mangkaw sobra ka malita. Kuya Tribs. Di ko uyab sa unang, kanlag, Jen. Oh. Itang mga di ka malita, butan. Ayan, sabtang nang ilabot ko, ha? Pero nakasaway di ko sa malita at ang uyab ni mo. Kistingan? Krisya. Si Krisya. Malita. Nangahas yun pagtaak sa tilan sa Mount Olympus. Oh, tungod kay nisaad ko sa akong mga katigwangan nga pangitaong gid nako ang nawang dapit nga mao ang Tierra del Sur nang. Pwes, prangkahanta ka. Tabla ra mo nangita sa sayo ninyong kamatayon, Jumari. Unsa inyo kasinatian sa dang dito na mustiilan sa lakong bukid sa Mount Olympus? Lahi ang iyang ambience. Dili normal nga bation sa panit ang matag hangin. Ug hangtod nga midahunog ang yuta. Naglinog. Unsa? Naglinog? Unang. Ang kay ganaw. Wa ba gid ninyo masinati dinhi sa Karambay, sa La Tierra ang pagtayo sa yuta? Way pagtayog sa yuta nga nahitabo dinhi. Oh. Wow, Mao ba de? ganun karon ka na malang musulti ni Jumari. O ganong mo ka man mananghid nga mo adto kas maong dapit kauban ang imong driver, ha? Tay baragod ng kuan. Wa may gitugon si Papa Maynard nga sa akong mataglakaw dinhi ubisan unsay akong buhaton. Kinahanglan pa kong mananghid ni bisang kinsang katabang dinhi sa Karambay. Unsa bagay papil nimo sa akong kinabuhi? Katabang o inahan? Jumari, Abi nimo nang wa na gid ka mamauda. Di ka na mo'y akong gi-expect gikan nimo isip usa sa mga pinayalan ni Papa Maynard ani Karaambay dinhi sa La Tierra. Pasensya ka na gyud. Diyan nang manang ni motor sila. Usahay makapungot magod noy. Di ko ganahan na ng pirmi na lang kung taas-taas sa stingog. Aw, nakaila magid mo kang Papa Maynard. Gaan kay siyang ikasulti. O nagdako kong wa makatilaw og singkag gikan niya. Nakasabot jud kaayo ko. Unsaon nga ingon naman ni Ana ang sinultihan niya ng Tarsila sukad pagayod ka ni Adto. Medyo nakonsensya ba ko, nay? Pero tao lang sa ko nga napuno sa iyang gipakitang kinaiyan ako. Wabgud ko maanad na gud. Mao. Ikaw lagi. Usa man kas pinigilan din his karaang bay sa La Tierra. Pero
Cool naman kay ka, noy punyong. Oh, wa tinuod ko'y labot sa ilang mga kaliwatan. Pero milaong ko, nga dunag gyud kihapon ko'y mahinungdanong papel alang sa umaabot. Dili mayong mulaom katar sila. Kay tingali og mapakyas ka na sabon niya. Igo na niya ng imong mga ilusyon. Kapalara na mo'y naghatag na ko ini mapaglaom punyong. Ug ikaw? Magpabilin ka ng ingon anak hangtod nga mabuksan pagbalik ang Tierra del Sol nga mo'y maghari sa mga pinili. Tar sila. Usaon niya ako sa mga pinili nga inyong pagayukbuan. Timan ina. Sana o. Hilong buktot! Di ko muyukbo og kian. Oh, unsa to? Masuko ang iyan mong si nang Tarsila kung makigsuod ko nimo. Bena? O, Lucky sir. Aw, Jo Marie. Kana. Mo na gusto na kong mabati nga isang bit mo nako. Sige, ato na ko ha. Nahuman naman kong panglimpyo din sa sala sa karaang bahay. Ayaw na. Jo Marie? Ayaw naglakaw. Kinahanglan magyug gunita ni mo bukton anak ko pag umangkon, si Marie. Si Tita sila. Ang imong amahan ka niya to? Wa ginibisa makausan ng hikap-hikap namong iyang mga olipon dinhing mga babae. Tay baragod. Kahugaw ko nimo gunahon na nang. Kay unsa nito nakita na kung gigunita ni mo bukton sa kung pag-umangkon? Tiya, nasayop ka. Uwa man ko binasto si Hilom! Jo Marie. Nang, kung nakita man nimo si Brenna nga gigunitan ako ang iyang bukton. Kana tungod kay gipugan ako siya nga mulakaw. Kay na ako'y gustong ipangutan kung nganong naay katingad-an nga mga misteryo dinhi sa sudi ni karaang bahay. Unsa? Kung unsa ka respetado si Papa Maynard dinyo dinhi, ilabi na gyud sa mga babae. Mausab ko kay iya kong gidudluan niya na. Jo Marie. Ibutang sa lugar ang dili mayo nimong pamatasan ng Tarsila. Kay di ko nimo ulipon. Nakasabot ka ha? Di ko nimo ulipon. Nasugo na hinoon siya, tiya. Ikaw manggod. Nainsulto ko siyang ipanulti na ko. Nainsulto ko. Agahon man nato siya, tiya. O kita, mga ulipon lang. Maong kita unta mo'y angay nga magpaubos. Gineng, gineng, gineng. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Asma yung biktan po ni mo dong. Panagsaba. Pak! Piti ng Tarsila dong. Hilasan kayo nga na. Hilasan ko na yan manulti. Kuya, ato lang yapon siyang sabton. Oo. Tiguang na ba na? Kinsa kayo gisaligan na niya? Aw murag batasan na gitingali na niya. Kuya Trips. Kining. Kanang batasan na gina niya dong mo. Kaya bitaw. Kabantay ko na. Lisod yung kayo ng usbondong. Kaya ingon pabitaw nila. Nga mas mausap pa kunong hitsura. Kaysa batasan sa tao. Wa pa ko malimot sa gisulti ni Anhing Senior Benedicto sa buhi pa kon siya. Diin suma pa ini. Nga umaabot ang bagong kalibutan ug ang mga pinili niini. Dili tanan magikan sa linya sa kaliwat ni mga Benavides. Tar sila. Mahimong napakyas ko sa gugma ni Sir Maynard. Pero milaom ko. Dako kay ako paglaom sa gisaan nga rin ako ni Senior Benedicto. Nga mamahimo niya akong usas sa mga pinili sa umaabot nga bagong kalibutan. Nadagutan na ako ang dagkong kandila din hisod sa underground. Ang mga kandila na lang nga nag-alirong sa dakong rebulto sa Kalabira nga sungayan. Pwede akong sunod kadikutan. Niyan ako sa tubangan sa dakong altara. Akong pagyukbo kanimo, akong agaw. Kalit lang siyang nawa sa dinhi sa luyong nga bayan sa karaang bahay. Gisuntan mo to na ako siya? Hain mo ka to siya? Lah,
kalit na sab siyang mikingap sa pananaw. Nara siya eh. Nagpakita na sab siya na ako. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!